Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Mayong Ibayan ko pagminaw ikaw. sa Lex Pino. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganun ako gusto makita ang laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Lilet. Wa ko'y plano nga budhian ang akong bana. Kung nahitabo man ang tanan, kinisugo sa akong kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kapuya dayo eh. Sige day ha. Drive na ko sa taxi. Sige, basta mao na to ha. Kung dili ka makakita ron og dako sa imong pag-drive, huwam lang tata sa imong amo kay tingputol na baya sa kuryente ug tubig. Mga sunod adlaw na gyud ang tingputol baya. O day. Ano man ka? Huy. Barag Na, barag ka man gud diha. Mura man kag hubog. Luya ko sa durjak dayo eh. Ganyan kadlawon, napirahan ta kag katulo. Nya karong buntag sa iyo, kaduha. Mao na Kapoy gid eh. Palatrujak sa kay ka oy. Ay. Bisag di tantong dako ng imo pero kuan kay ka, palatrujak gid kay ka. Sa mga sige, doon ako eh. Sige. Rin Oy, ako. amping sa pag-drive ha. Sige day, doon ako day. Masayo ko eh. Muadto ko silang nanay. Basi nakaluto na ron siya sayog utan. Higop kong init nga sabaw. Dadan po nako si Inday nga tuan na tupas kwarto. Muadto ko silang nanay iska. Ay, salamat kay nakahigop kitin taong kugutan. Sayo di ka nagutan, ay? Mao magyud na akong isod-an kada buntag, utang. Magdasad unya ko sa kapanak sanay ha, parang Inday. Hala, sige. Tanas kusina na. Magdunga na lang tagkaon. Tuan naman ditong duha nimo kapag umangkon. Nangaon na. Human na magyud tag pangaon. Unya unsa man. May pakigsultihan ka man kaha nako. Kuan lagi nay kanang bahay ni sa among problema ron ni Rene. Kanang kanang putlanan mi sa tubig o kuryente. Uy, pastilan. Parihas man tanak. Putlanan sa kukurinti. Uy, pero moabot naman ang tulo ka buwan nga senior ugma. Makabayad ko. Pero mausad lagi. Maglisod ko og pahuwam ni Munak. Kay doon naman sab ko'y daghang bayranan. Ay, nakauna-una lagi ko na nga mudu ako sa tong probinsya. Basin makahuwam ko ni Noy Pidot ug ni Manang Litang. May kay naghisgot ka, ana. Inighuman akong dawat sa kong senyor. Unya makabayad na ko sa tubig o kurinte. Muadto ko nilang manang ug manoy nimo. Umaabot man ang fiesta sa tong probinsya, day. Istar sa ko dito mga 2 ka semana tingay kapin. Unya nak. Balik lang niya din nigliwa sa fiesta. Ako lay una muadto nila nay ha. Ugma sa buntag muadto ko. Basig makahuwam ko. Muadto ko sa kung 2 ka maguwang.
Ato na kaday? O, ato na. O magkamakahuam si mong amo. Nya, gamay rasad ang imong ginansya sa pag-drive og taxi. Moadto lang ko sa kung duha ka maguwang, oy, nilang manang og ni Manoy. Nya, kung saan kong balik, day? Padinguhaon ako nga makahuam ko. Unya, kung makahuam na ko, akong ipadani mo. Ihog na ko sa pawn shop, ha. Pabili lang sa ko dito hangtod sa fiesta. Agoy. Dua ka semana kapin sa dae ko ini nga di maka-jer-jer, day. Ay, agwantalan sa, uy, naunsa man ka. Tagsabitot kong malayo ni mo. Doa kasi mana ra ko kapin dito. Dadon ako sa nanay, ha. Nga si Inday, sad. Sige. Pero, Unsa naman, sad. Tutok naman sa ganak ko. basin na balik na ang una ni mong uyab ha, nga milargas gawas. Unya, magkita mo na magkabalik mo. Patay ko ini. Oh, unsa? Maginay ako nabalakan, day. Nga basin, nabalik na siya sa inyong probinsya o magkita mo. Ako'y babae nga tarong rin eh. Tinuod si ang una na kong iyab, pero wa siya makahilabot sa akong pagkababay. Sumakwit, human sa tong kasal, unsa man. Sali na ba daig ko nga imo kong nahilabtan, ha? Oh, mas rin nabiliban ako ni mo. Kay putli ka yun nga akong naangkon. Kanda nagpasabot nga tarong kong matang sa babae. Bisag uyab mi, pero wa ko itugyan niya nga akong kaputli, uy. Kay mo'y gusto na ako, nga ang lalaki, nga mo'y makahilabot na ako, mo'y magdana ko sa altars kami niyuon. Mo'y akong tugyanan sa akong pagka-virgin. Busa salig na ako, please. Ikaw lang, ug wa nay lain nga makatilaw sa akong lawas. Ikaw lang, Rene. Sila na iska na sa damo sa kay og bus, paingon sa among probinsya. Nag-una lang ko niya kay busy man siya. Si Rene sa dihang nag-kiss-good siya sa una na kong uyab. Nahinumdum ng uon ko. Kumusta na ka siya, no? Minyo na ba ka siya? May asawa na ba ka karong ikayo na si Dante? Abi ko pag nagkuyog mo ni Nanay Iskaday. Ay, ug mapas nanay, oy manang. Kanang niuna gid ko din ni, unya ni agit ko kay kanang mamaraig unta ko ninyo ni Manoy Pidut. Putlanan mi sa kuryente og tubig. Nya, hinay manggod ang driver ni Rene sa taxi manang. Ay, nakasabot na ko. Mangayo ka para bayad sa kurenting tubig. Dili sad pangayuon manang, oy, manghuam ko. Okay. Pahuamon ta ka. Pero kung gusto gid ka nga makakupot og dako nga kantidad, ang imong uyab ka ni adto dahi nga si Dante. Nabalik na gikan sa kawas. Kwartahan kay day. O siya tag-iyaan ang gasoline station sa eskina. Ulitaw para bagyot hangtod ron. Ha? Nabalik na si Dante? Oo. Kwartahan og ulitaw pa siya. Tinuod ba yun? Ay, lagi Hans. Ni uli na. Kuya, galit yan sila Sir Dodong o si Double B. Akong idol nga si Idol B ba, Sila din kuyuga? Sila kuyuga. Mamista mo ko sila karong gabi is. Lang Dante, humatod pa niya. Ikaw, kuno nga yung gigugmahangtod karon. Mamista or mamisita? Mamisita. Unya pa tong fiesta. Mamisita sila. Day. Pero uy, ingna in taon, uy nga na anak ko'y bana og anak. Ay, Di na ko bawal angay niya bayot, uy. Ay, sos. May bawa na siyang naakibanag anak, uy. Pero, mamisita, gid siya ni mo karong gabi, sa saon pa. Di na lagi pwede, uy, kay minyo na ko. Pero, gusto sa kong makigsulti bitaw niya. Iing na lang, okay kung musugot ko nga mamisita siya, patua lang. Dante. Mao ka na. Dili mi tabo nga manguyap ako nimo day. Gusab. Kay pamanta magbuwag. Uyab ta hangtod karon. Pero Dante, may banan ako, may anak mi. Basta kay uyab pa ta hangtod karon.
Ugma ha? Manuro ita sa lungsod. Wabitaw yung mabana. Manuro ita ugma ha? Okay? Ipadayon ta nga atong relasyon. Dini sa atong probinsya. Okay? Nganong ni atay ning bay. Nya, kita lalaging duha. Mo na yung usan akong bahay. Pabangan din sa atong probinsya. Wa pa'y nagbag ni. Day. Dante, Pa'y muslan tani. Dante ayaw. May panakot, Dante. Uyab pata ang tudlong. Dali. Ang tudlong na. Dali na si Catherine. Dali. Paylo na ta. Love to kay ka. Kuno ako malarga sa gawas. Kita untang magkadayon. Di ba sulan ko ang pagpananghin ni mo dahil karon mamawi ta? Tila. Ka-cute ba ini dahil? Cute ka ni mo? Ulang na na, nga nanigawas ng bata. Bahala na, cute para na ako. Cute para na ako dahil. Love ko ni. Asupsupon eh. Sa daya, palugal. Ako sa hinubuo ng akong brief na yan. Ato na ipaklaro din. Kabayo. Si kabayo ka. Kabayo man ang imo. Ha? Kadako ko na. Ito'y pa niya. Ha? Kabayo niya ito'y. Sa ko pares. Ikaw ramay ko anong taon. Ito'y si kabayo. Di ko anak kadako. Makatilaw ini. Sa virgin pa ka. Karon, makatilaw ka na yun ini ha. Ito'y nga kabayo. Bila ito ng imo ba? Hindi ka paan mo ba? Inayak kadako, anak. Karon. Ngayon, gitiyon ko na. Siya na. Malako. Kalami. Ito si kabayo. Sakit. Mura magbata ang miyagi sa akong Dante. Ito'y pa na. Kalami. Kalami. Biyay imong ba na? Biyay. Kita'y maglibin mo. Biyay gilaya. Biyay nga. Ha? May nahitabo gid namo sa kanina kong hinigugma. Human sa nahitabo namo o nako ganahin nga mobalik sa kumbana o may plano na ko nga buwagan siya og makig-live-in ko sa kanina kong uyab. Gusto kong biyaan ang akong bana. Mga kasama ang kaagi ni Lilit. Dinhinin tulumanon. What's the style? Gustong biyaan ang bana style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.